Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan si on A Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, Petsa 29 na kini mahigala sa bulan sa Agosto tuig 2026. Oy, kumusta naman mahigala do? Gahapon liwas na sa bakong. Gahapon liwas sa bakong. Gahapon fiesta liwas na ron. So, kumusta naman din ang mga taga-Bakong, no? Bakunganons, no? Ang ato ang kora paroko din na ang akong gawiks, no? Si Monsignor kining Christian Durango. Kumusta na mga higala, no? Nang hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon ug ubos kanunay sa panalangin sa Ginoo. Walay problema. Wala mag-away sa bana, wala mag-away sa asawa, ang mga bata wala nagpabadlong, ang atong eskwelahan sa mga bata, okay ra, sige ra kapasar sa inyong exam, so okay ra, wala ra na problema, no? Mayroong lawas, kusog ra kaayong mo kaon, so yo po sabaw sa kalamunggay. Maayo ra gyud kay na, wala ra tay problema na, no? So padayon to mahigala no sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abino ari nata mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamuntuhon na Papal Nuncio to the Philippines urges Catholics to use wealth to help the poor. Muna yung panganawagan karon ni Archbishop John Brown ang ato ang kining gitawag og Papal Nuncio to the Philippines, no? Kamong mga dato, kamong mga datuon, no? Tabangi ang mga dauton, no? Kay mga pobre mo mga higala mo na kana mga datuon, no? Muna daghang kwarta. Tabangi ninyo mga datuon, tabangi ninyo ang mga dauton, no? Kana bitang magkakitawag na ito, hilabihan tang lisura, hilabihang lisura, mahigala sa panginabuhi, no? Magkakaon ra og karne o matimpong pista. So, no? So, muna'y panawagan karon, no? Papal Nuncio to the Philippines urges Catholics to use wealth to help the poor. Kung sabi ni Saya pa na, kamong mga datuon, tabangin ninyo ang mga dauton. Ayan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV naghuhagan karon og pag-ampo alang sa mga nahimong biktima sa trahedya nga nahitabo dito sa Nepal. No, gadiin ubay-ubay in taon ang nakalas. No, 300 na matud pa sa pinakaulahing ihap ug gani libuan ang nangawala pa, missing, no? Dunay mga turista, dunay mga daghan mahigala, no? Nagani dunay usa ka Pilipino nga nakalas na dito sa Nepal. So mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon si Gonderi sa atong listahan. Nawala man akong listahan mga higala. Asa naman itong akong listahan? Di araw higala ang akong listahan. Ang atsa. Wala maandam higala, no? So karong adlaw mahigala August 29, the martyrdom of Saint John the Baptist, no? Karon day adlaw mahigala katong kanang June 24 muna iyahang kapanganakan, no? Pero karong adlaw August 29 mao ang iyahang martyrdom, no? Matud pa panaan sa tawo nga lango sa alak, usa ka sayaw ug usa ka rayna nga madinungtanon mao'y nahimong hinungdan sa kamatayon ni San Juan Bautista. Ayan, no? O gabati sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 11 matud pa
Ako no nagbunyag kanimo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa espiritu ug sa kalayo. Siya mao ang gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyahang pagbadbad sa iyahang sandalyas. Namo nay mga sinultihan ni San Juan Bautista. O niya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 35 61 67 sa pagkasunod adlaw didto na usab si Juan uban sa duha niya katinud-an ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay miingon siya anaa ang nating karnero nga ginamhan sa grasya sa Dios nagbaton siya kusog sa pagsaway sa mga imoralidad sa iyang palibot ug sa paghinulsol alang sa kaluwasan. So karong adlaw mahigala no atong gihinumduman ang pagkamartiryo or martyrdom of Saint John the Baptist. Ayan, no? Okay, no? Padayon, tama higala, no? Kumusta naman mo nang hinaot ko nga wala mo'y problema, no? Ako dakang problema, pero madala ra. Kaya kining problemas pare, manghigala, kabahin magini sa among pagpangalagad. So, madala ra. Kining among pagpangalagad, di man amo, kuan ra man kining ni suporta rami no share sa among kinabuhi sa pagpangalagad no alang kang Kristo. Ayan no so makadala ra gyud siya kay dili man ni mo atuwa sa Ginoo malagi ning atong pagpangalagad. Kumusta na din aso kag mga parokyano kana sa ni Anto de Estanhay no alimtan ako din ha. Mga tulorong wadwar siguro ko katong nasa Estanhay mo dagan alimtan ako din ha no. Doon na yung mga nibisita dire sa ayongon pa ko ato wala sila kailan ako na jadi ha po'y taga-syaton nga nibisita dire sa ayongon kay katubi taong magkuan kanang mag-pilgrimage sigo di ana ano dire da istan dire da sa manhuyod kay nag-pilgrimage sila kay kanang sa ngala ng kay St. Francis baya kinabaya among lugar maoy kuan kanang usab ya ni sa pilgrimage site no kay tungod kang St. Francis no 800 years kabalo kag unsa gisulti na unsa mo kapadana niwang magkagmayo kung ingon na ginang matigulang ta kay kanang tigulang ta nga manambok ta delikado biya na okay na lang nga kuan ka regular no kanang isa to pa na normal size sa imong edad kay kon tambok kay ikaw nya gulang na ka 67 years old na ka na delikado ka na maputos sa tambok ang imong kasing-kasing so igo-igo aragon na lang kaita po dingong magpaniwang umayo dili punta kayo magpatambok ug bayo muna gitawag sa in English og eat moderately ayan no eat moderately drink moderately sleep moderately laugh moderately moderation ba live in moderation ayan no kay pasagad kag katawa din ha makuan pa ori ka kanang gitawag nato og masubrahan pa niya ni mong banganga din na noon matak mol ka na kong dibalas Narano, panayon ta, mga igala. Kumusta na mo din na? Ako ang mga nagsunod din ng atong programa. Niabot ko po tao sa hayag tag 200 views sa ito ang Facebook. Usahay po hinoon 7. Mudagan usahay po 7. Pero sa mayroong topic karon, sin of complacency, effects, and danger. Ano? Kabalo mo kung sa'y complacent pa igala ka nang bitaw mo ingon nga okay na no? Kana pong moingon nga doon na po moingon nga okay na muna siya complacent o niya kana pong mediocrity mo po na gitawag okay ra na yan okay ra na no muna siya mediocrity o okay na complacency po na nga naman nga delikado maning complacency o ganong nahimo ni siyang sala no. Sin of complacency, a self-satisfied spiritual condition where individuals become unconcerned, indifferent, or overly comfortable with their current standing, losing their active dependence of God, vigilance against moral failure. Kaya kung maingon ka, okay na mura ba kana bitang mura dili na ka magpakabana. Di dapit, mara sin of omission ba? Kana abang sin of complacency mo kaluha ni siya sa
sin of omission. Kana bitang sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay matud pa sa sin of complacency, may mga okay na ano sa may problema ko na muna nga makakita ka og mga angay yung buhaton, di na lamang ka kay okay naman na. Okay naman na siya. Ano? Kanang mediocrity o complacency, maura na siya sa kwan. Kanang gitawag na tog sin of omission. Kanang okay ra na. Di naman yung kamuhimo po. Okay na. Okay ra na. No? Bisag nakakita yung ka nga na medyo dunay angay buhaton. Okay ra na. Kapoy na naman tala. Muna mediocrity, sin of omission. No? Naapoy sin of complacency. Kana bitang abi kay nadato na ka, abi nimo kay daga na ka mga kabtangan, di na ka musimba. No, you will lose your active dependence of God and vigilance against moral failure. No, muna din no? Muna yung ginatawag ng sin of complacency. Kana bitang you will lose active dependence on God, vigilance against moral failure. Ano? So unsa man ay ang mga epekto ni ining complacency kana bitang dili na ka magpakabana ba? Spiritual stagnation and lukewarmness. Prayer and worship becomes empty routines or rule habits rather than heartfelt connection. No, kana magtuo na bitaw ka nga kakapoy-kapoy ra man gyud sige tag pagampo Mura buto na unaon okay ra man gyud ta ani unta ano sige pa magitang gaampo-ampo ani kana muna ginitawag na tong spiritual stagnation and lukewarmness. Ano man, tungod kay murag para nimo gakapoy-kapoy na muna ginatawag na tong empty routines of role habits. Muna gikapoy-kapoy muna sa Binisaya pa nagakapoy-kapoy ra man ta ini muna gitawag na tong big empty routines. Wala ni kapuslanan ba para nimo. Number 2 is loss of gratitude. No, sa to pa wala na kay pagpasalamat pa. Mapobre kay ka, unsa mong gipasalamatan nato ani God? Nga buto na naon puros man gyud disgrasya ni ato. Wala man tay grasyang nadawat. Mo na siya gitawag nato kanang gitawag nato complacency, but gitawag nato nga sa sin of omission, stagnation and lukewarmness. Pwede po na siyang gitawag kana pong nasubrahan na po ba. Okay na kadaghan na kaintang grasyang nadawat. Mo na nga dili muna nga wala na dili na po din noon magampo na no, and loss of gratitude. Individuals cease to appreciate God's active involvement in their daily lives, attributing success to self-sufficiency instead of divine grace. Muna attributing success to self-efficiency. Muna siya loss of gratitude. Kaya mo maingon naman guga nga sos na dato ta sa paningkamot na uban na kasi panimba wala man lagi na nga usob ng kinabuhi ala pobre ra man gihapon no mo na gitawag na tong loss of gratitude wala gyud orang para na niya ba para nila mo nadato ra kita ini mo nang perting mga kana perte na bitawng layua sa simbahan kay ngano man nagtuo ra man gyud ta nga matud palagi kuan ba kana bang kanang okay ra walay Ginoo no sus pagkakuyaw sa no kanang moingon na ka okay ra man ning walay Ginoo gakapoy-kapoy na lamang na no mo na gitawag og spiritual stagnation or loss of gratitude unsa ganito isulti ini mga loss of gratitude kung an kanang moingon nga sabagay na naningkamot ra man gud pud ko mo na nga di kanang daily complacent bengon mga nga na nag-ampo magud po ko niya dugangan po sa gitabangan magupos Ginoo niya dugangan po sa akong paningkamot muna nga nasinso tagamay pero ang unang ilitok gyud ana ang una yung ilitok ana gitabangan magupos Ginoo nang nasinso ko niya inubanan po sa akong mga pag-ampo niya gitabangan po sa Ginoo muna siya mga dili complacent muna siya ginatawag na to gratefulness pero miingon ka na gani nga ang imuhang pagkaingon ni ana karon it is due to your self-sufficiency instead of divine grace. Disgrasya natin mong pagtuuan. No? Number 3, inward focus. Congregation and individuals become self-absorbed, neglecting external ministry, discipleship, and the needs of others. Kuan po ni siya kanang as kinabitang complacent as a congregation. Daghan po ana
daghang kaayo bisan gani sa mga ordinaryo nga pangitabo, daghang kaayo dunay uban nga nadato na, kini bitaw mga grupo nga nadato na, mga kompanya unya moingon bitaw nga complacent na ba, moingon nga okay naman ni siya. Wala na maghuna-huna og dugang pang mga innovations, wala na maghuna-huna og dugang pang mga pagdugang sa ilahang mga maayo nga ingon-ana, no? Muna siya. And there are dangers of complacency. Number one is vulnerability to temptation. Do nagay puruhan nga ang uban mga tintal na. Ano man, tungod kay self-sufficient naman siya, wala naman siya magkinahanglan Diyos. And number two, spiritual blindness. Confident na gud siya kayo nga bisag walay kuno Ginoo okay ra siya. So wala no? And all of these are sins of complacency, effects and danger. So kada kita bisan pag unsa na tagadato, pasalamat ta kita sa Ginoo. Dili kita malimot ana kay nga naman sa ako na ginaingon, there are always bad effects and dangers of complacency. Sa ganito, kanabitang wala maingon na ta nga wala na tay active dependence of God. So self-sufficient na ta. No, matud pa nato, no? Pwede ra walay Ginoo. Ay delikado na siya. So sa atong pagpadayon, salamat kay sa inyong pagpaminaw kanako. Ako ra gyapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ang kagawas na namahala na Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.